kaibigan ngayon. Huwag mong patatagalin habang mayroon ka pang pagkakataon. Huwag mag-aalinlangan, ang puso mo ay iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit ang buhay mo. Iyong mga nararamdaman, tinatawag ka kaibigan ngayon. Huwag mong patatagalin habang mayroon ka pang pagkakataon. Huwag mag-aalinlangan, ang puso mo ay iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit mo lamang ang buhay mo.
piling sa mga alayawan, maging huwaran ng ating lipunan, upang maakay ang nasa kadiliman. Magkaisa tayo, pagkain ng tao, sa tamang daang magpagbabago. Kung mag-alilangan ang ating isipan, yan ang layunin ng may kapal sa kataan. Ganyan na kaibigan ang kinakailangan, na magliwanag tayong mga kapagtaan. Ating ingatan at pagsikapan, na huwag na muling masasakop sa kadiliman. Magkaisa tayo, akayin ang tao, sa tamang daang magpagbabago. Kung mag-alilangan ang ating isipan, yan ang layunin ng may kapal sa ating kabataan. Magkaisa tayo, akayin ang tao, sa tamang daang magpagbabago. Kung mag-alilangan ang ating isipan, yan ang layunin ng may kapal sa ating kabataan. Magkaisa tayo, akayin ang tao, sa tamang daang magpagbabago. Kung mag-alilangan 95.3 FM. 95.3. 95.3 Shine FM, Adunay Kinahugan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, Jesus lamang ang buktong bahangli. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Apan ayaw kamalaka, ang pulong sa Dios Hinoon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan na butang may katapusan. Mahanang ang tanan, isang kalibutan. Mahanang sa laman. Ayaw punta ka na ito ng leksyon. Ang atong oras karon tingkat na bapit sa Tagnaon alas 5. Alas 5 Diyos sa kabutan. Sa ngalan sa labing alangdon nga Diyos, sa tibok kesa sa kalangitan, sa ngalan mo sa atong station manager nga ako, Reverend K. John Salilayo, sa ngalan mo sa atong general station manager, Reverend K. Bayan Makasaon, ano sa pagkiniwang ahigada, obos na amigo, obos na sumugoon, obos na tigpa-aktif sa mensahe Ginoo, niningkat na ulapit sa kabutan. At
Adlaw karon nga Lunes, Petsa 20 sa Enero sa tuig 2025. Kumusta man ito? Sa Visayas at Mindanao, labi na sa nagawa sa Facebook Live. Sa Visayas at Mindanao, labi na sa laing mga nasyon, mga OFW, o sa tanan na nanimpalad o nangindahay sa laing mga nasyon, ang Ginoo mag-amping o magtipig sa matag usa, labaw sa tanan sa inyong matag usa ka pamilya nga nahabilin sa inyong matag usa ka mga anak. Excellent. Isa pa man sa akong wife na nagkaroon diya sa Saudi Arabia, diya sa IEC, ang Ginoo magapanalangin o maghatag o maayong panawas, maayong kondisyon kanunay sa pagpanagbaho. O sa katuig na maisulong kaming labay, o nadali na ganda ang panahon, ang ulan, oras, at laro tuig man sa kinabuhi. Ato sa pasalamatan kay natin na sa mahuman ang tuig, ang bulan, ining tuig sa 2025, bulan sa Enero, Petsa 20 na lining agawa. Pila na lamang kaadlaw, 11 kaadlaw na lamang mahuman usab ang bulan sa Enero, o niya sunod sa Pebrero, 28 ra kaadlaw ekson. Wala ato sa himayao, ato siyang pasidunggan, hapit na usab ang ikaduha ka tuig dinhi sa mauganapit dinhi sa FM radio o sa bulhaton sa ministry ng ipiyal sa Ginoo. Una nga nagamo karon namang pangandam, mausap among fokusan ang Thanksgiving dinhi sa mauganapit karong bulan sa Mayo o sa tanan nga mga ginikanan, labi na sa tanan nga naglantaw karon sa Facebook Live, labi na sa nag-open sa mga FM radio, while mo na sikay-sikay sa inyong kusina para sa inyong pagpagandam, para sa inyong mga kabataan, maglabaw sa tanan Lunes karon, busy man ang atong mga kahigalaan din sa kabukiran, mga atong nursery, mga atong pais, tanay o asa na medyo nindot ang alagian o ang kumrahanan mga kaigsunan para sa Panginoon sa katagusan ng panimalay. Ang ilaban na sa itong mga kinikanan din sa kabukiran sa inyong pag-atiman sa inyong kabataan, mayroon ang kanyang tanan sa tanan nga naminaw sa kabukiran sa Baay City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, nagapalibot din sa Maoma City o Balo, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, ilabi na sa hapit na ang celebration sa ilahang kapistahan, dili ko mingon nga ako, ilahang man ang eleksyon. Ilahang kapistahan o pag-celebrate sa ilahang pagturunan, ay ikaw o ako nagkalain-lain pagturunan. Muna nga, katagusan na to, namatay kagawasan kung kinsa goy ato nga ipadako sa kung kinabuhi, nabaw sa tanan si kinsa man ang angay natong lauman. Inumdumi mga igsuon ang ato karon nga topic, gilauman. Una ganis kalibutan, katagusan, adunay nakalaing-laing gilauman, so niya sa diha nga ang gilauman ang pakyas, maluya igsuon. Pero kung ang Ginoo mo'y atong bugto nga lauman, ang ato karon nga topic, ang Ginoo lamang maoy malauman sa tanan. Amen. Maugani sa atong paningkamot, sa atong paggugi, tanan dinis malibutan kay ang ayaw na siya laumi. Kay time will come na imong malauman, mapagyas ang tao, apan kon ang Dios mo imong malauman sa tibok nimong kinabuhi, hinumdumi, dili gyud ka pagyasong Igsoon. Muna nga ikaw o ako nga nangalagad sa Ginoo, sa bisan usang kahimtang sitwasyon, panalangin, nagtibiyal sa Ginoo kanimo, kanako, kanatong tanan, ipakita na ikaw o ako, Kristohano sa tibok kalibutan. Huwag na ba kay pagpakapanan? O nakatagig lantaw ang kahimtang sa mga kabataan na pangkini ka na. Higit sa kagatagan na ito, atensyon ng mga kabataan.
na sila mao'y sumusunod sa trabaho magigiyar sa Ginoo nato. Musugot matag sa dili basta naatay pamilya. Dapat ang una natong i-training ang atong kaugalingon una ang atong pamilya. Sa salangan daos sa taong mahon. Una nga dinis kalibutan ang magdaot ket sa kaumahon kanang sala nga dili yun maghatod og maayong kaumahon sa imong kinabuhi. Wala ka pag-amping ta sa atong pagbiyahe labi na sa kabukiran karon malapit na ang celebration sa maong dinhi sa barangay. Wala ka mga motorista, mga kabataan, mga katawhan, ako mga paghangyo, mga advice, pag-amping o ibutang sa lugar ang mga pagpadagan sa kadalanan o sa karsada. Ay karong panahon na igsuon, siging kauwan-uwan matulpas na kasi. Una nga atoming labay nga andaro nako nga sunod nila sa luyo sa SM. Kanya ka ng SM ay so ako naman ang lakaw kani ato gikan sa carbon. Karon daghan na kay mga building. So atol sa ilang distiras sa ilang pagsinulong sa ilang usap na ituuhan dinis kalibutan. Ikaw o ako aduna kay pagtuo o pagsaging o pangutanan ng mga kaigsunan asa man ang imong pagsalig o ang imong ilauman na sa tao nagtunaan sa tao mahitabo mapakyas. Dunay sitwasyon o panahon na mapakyas ka sa imong ilauman. Mao kahatagan itong pagpagabana ang trabaho ibiyag sa Ginoo kanato o ang kinabuhi o gininhawa na iyang pagamit na kusay kanato. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Milinario Florentino nagbuwa sa atong programa o may brother Glory Donaire Fortuna sa mga Fortuna family, maayong buntag Pastor Safri o sa tanan nga mga viewer. Salamat sa Ginoo sa utang sa kinabuhi labi na sa nagasunod din sa mga kabalayan sa FM radio. Ato karon nga topic igsoon ato ni siya nga sinapikan o ginauman. Kay ikaw o ako intras buhi patag dunay say ginauman. Pangutana ka sa itong kaugalingon kung sabay atong ginauman. Imong trabaho, imong negosyo, imong panginabuhian, imong pagpananong, imong pangkarte, pagpamuhi. O niya mo ingon ang tao, kini siya akong paggogi, maura ni akong gilauman. Ang pangutana, kinsamay kag iya sa panalangin nga imong gilauman. Hinumdum ni tanan nga imong naangkon dinis kalibutan gikan sa langit ng Amahan. Mo hinungdan igsuon ayaw laumi o dili laumi pag-ayo ang tag-iya sa imong gilauman dinis kalibutan. Amen. Ay ikaw o ako kung ato kas Ginoo mas sintro walay bisan kinsang taos katilipan nga mugubag sa imong pagkatao kung dili kanunay kang protektado sa kahon sa tungkol. Di man ka maluya. Di ba? E doon na may mga sitwasyon igsuon nga kung imon ang imong isikataw nga ay nasaling lumaguna sila na mo. Di ba? Kaya kung wala may di yun na. Wala yun na sila. Hinundong ni kung ang Diyos maui imong ilauman di yun ka magkamsan sa panalangin sa imong kinabuhi sa buhi katas kalimutan. Apan kung ang taong maui imong lauman mapakyas ka nagtusunan. Nanuman ikaw o ako dili nimo ikagarantisado ang imong kinabuhi, ang imong sitwasyon, ang imong gininhawakan. Apan kung ikaw o ako ang Ginoo maoy imong lauman, di magud ka mapakyas ikaw pag-abot ang Diyos.
Ang Diyos kanunay nagulang, nagtuktok sa iyong kasing-kasing, nagtuktok sa iyong naunang salabunan, na ikaw musuhin din tutabi sa iyang atubangan. Labing kamahanan o may gumaang panganiyo sa Salamat o Diyos sa iyong pagkamaayo. Salamat o Diyos sa iyong pagkabutan. Salamat o Diyos sa iyong pagkamunga pagkatiman sa mong kinabuhi. Labaw sa tanan sa tibok ng mong panimalay. Sa tulong ng mong mga anak, sa akong ugangan, sa akong asawa karon na nasa Saudi Arabia, sa tanan na mong mga kaigsunan din sa bato, kung dapit sa Pilipikan o Diyos, ikaw magapanalangin sa tanan na mong mga kaigsunan, pinangulungan ni Pastora April May Acabroyan, labaw sa tanan diha sa dapit sa kasagang Kaluyos, sa pamilya ni Pastor Arnold Po Villacantor, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, o sa tanang mga katawhan sa mauna natin. Naniining tuiga o Diyos, matindog kung maparot ang palay kalapuanan, alang sa imuhang kalimayan. O sa kapa ang imong mga katawhan, o salamat o Diyos nagtuog o naglaong, na imo nang giandam ang panalangin, alang sa pagpunta sa palay kalapuanan sa mauna. O salamat o Diyos, usap dining mao nga dapit sa mong pagpangandam sa palabot kay kaduhang pagpasalamat. Dining mao nga bulan sa Mayo sa tuig 2025. Nagtuo ko og naglaom o Diyos, kay ang among paglaom na alam yun kanimo aman, wala sa tao, wala sa katilingban, kundi na alam yun kanimo o Diyos. O salamat amahan sa imuhang pagkamaayo kanunay kanamo. Nadiing padayon kang nagpaabot, padayon kang nahulat, na ang imong mga katawhan kinasing-kasing nga moduol diha sa imong diinan, o mo simba, o mo alakan, o mo pasalamat sa imong pagkamaayo na walay sama kanimo Ama. Salamat o Diyos sa tanan ng mga listener sa Sign FM, Lord, labi na sa pamilya sa mga inig family diha sa dapit sa Batwe. Ikaw magapanalangin sa pamilya ni Brother Mario, Sister Rosley, uban sila mga anak, o sa tanan na mong mga kaigsonan ni mga dapit. I declare blessing, I declare prosperity, na din ang kadaugan o kasiguruhan, o ang among paglaom o Diyos, mahisinto ang hatanin mo amahan. Salamat o Diyos, wala kami alang mahimo sa mong paglingon, tanan na mong pagpugi, tanan na mong trabaho, mga negosyo man, posisyon, profesyon, tanan, ikan kinikani mo amahan. O salamat o Diyos, tapos ka sa pagdaig, pagpasalamat. Ni nangatak na o dapit sa sayong kabuntagon, na imong ihatag ka na mo, Lord. Walay hulong o buhay buas ang akong paglimaya, pagdaig, pagpasalamat na naakan mo. Ikaw ang akong ipasilungan, ikaw ang akong ipadako sa tibok kalibutan, Lord. O wala na ilahin pa. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usap kang Diyos, ang Diyos kang Jacob, o ikaw usap ang Diyos ka na mo, o sa walay patapusan. Salamat o Diyos sa imong pagtiguan, salamat o Diyos sa imong pagsuklay, salamat o Diyos sa imong pagkatiman, salamat o Diyos sa imong pagtibig, salamat o Diyos sa imong pag-amping sa imong kinabuhi. Dugog limaya, nanghalagot ka nimo ang tanan, bisan pa man o Diyos, ni Pastor Gideon, ni Pastor Ranasil, na nakaroon sa sitong kaluntugan, uban sa mga pamilya o Diyos, sa iyang mga bayaw, sa mga katawhan sawa, nagasunod sa manuwan kwenta ilo. Ikaw magtagpo sa ilang mga panginanglan. Isa pa man sa pinabulo sa ni Pastor Arcos Arias sa iyang pag-travel kanunay, ikaw magapanalangin uban sa iyang pamilya. Bisan pa man sa iyang away o Diyos na nasa laing mga naso, ikaw usap mga proteksyon makabantay. Titigil kanunay, tabuli kanunay sa iyong pamilya na Diyos. Salamat po God sa tanan ni mong pangalagan, sa tanan ng mga pastors, sa tanan ng mga pastora. Ako mga pag-ampo na kanimo, padayon na ang tago sa kanamo ko hatag o panahon, buhatag o ngayon, labaw sa tanan padayon kami nga bubuhat uyon sa imong kabubuton na ikaw mahimaya sa mong kinabuhi. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Ikaw magapanalangin sa matagos sa kanila, sa ilang panginahanglan para sa ilang tasatag sa mga pamilya o Diyos. Pinagi sa naman ni Jesus. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon, nilabi na sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario diha sa Cavite City. Maayong buntag pastor o sa tibuok mong pamilya. Maayong buntag pastor, maayong buntag sa tanan nga nagasunod nining mao nga programa pinaagi sa Facebook Live. Wala nga
dili ka bayran sa bisan o sa butang ang pagkamaayo sa Diyos sa atong Ginoo. Mag-unsa man ang tanang butang, mag-unsa man nga maangkon nato ang tanang kaptangan sa kalibutan, apan makabisat ta sa himaya sa langit ng Ama. Magusama ang mga katigayunan. Maungawa, dinis kalibutan, ining tanan ato lamang talignan. Human sa kinabuhi ato kiulaman, ikaw po ako o pauli atos doon. O ang Espiritu mo balik sa pagbubuhat ng mga Diyos. O siya mo'y mag-amting ini pumutikig sa iyang mga kay sa panahon na ikaw o magbubuhatubang sa iyang bukmanan. Mauna na'y panahon na ang tanan mong nabuhat, tanan mong nakumplay dinis kalibutan, maunay mo garantiya sa katabukan korona sa kinabuhi na wala katapos. Ikaw o ako dinis kalibutan, lumalabay lamang ang tanan sama sa itong mga kinikin. Musugot ang sa dibig, sakit o paminhawon man ang atong mga katigulangan mawala sa atong mga paglantaw. Apan hinumdumi, ikaw o ako anhang yapon na paingon yana. Ang atong mabuhat, mao ikaw o ako maningkamot utog sa itong mahimo na mahimaya na salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Arnold Caballes, maayong butang pastor, God bless us all. Sa tanan nga mga Caballes, pamili maayong butang kanina. Ang Ginoo makapanalangin o lobya sa barangay Rapper, ano na idaghang mga Caballes. Ano na po yung mga classmate yan nito gikan sa grade 1 ato sa grade 6, mga Caballes sa pamili. Unang 1993, yato ko nag-eskwela na mga elementary. Unang magkakita ang akong mga classmate na anong kaugalingon ng pamilya, nanay mga apo, nanay mga umaga, nanay mga binalay. O niya, doon nanay ebidensya kay di pang-uban na ta. Unang ako, dili na ako ikaulaw, na doon na natay rekas, na natay upan, na nata. Bihayag na ang atong agdang, ay hayag ang kanaukan kasiguruhan, nga nag-atang sa mata usani at itong nandukon sa atong mga sa Diyos. Ikaw o ako adunay nagkalinglaing na obligasyon dinis kalibutan. Wala nga ang Diyos naman o'y nasayot nila. Ang atong karoon nga tapit ang gilauman. Dinis kalibutan kayson ang mentalidad sa tao kung ano na gilauman niya mapakyas, maluwi alias pagmangalagan sa Ginoo. Apan dumi ang kapakyasan diha magsugod nga ikaw malikod mo ta diha sa kapakyasan. Apan kung ikaw maluya, wa na kay paglakong ba? Amen ba? Ay mo, sangkot man sa walay kagana diha sa pagpangalagan, o sangkot man sa walay kalahay dinis pagkinabuhi sa kalibutan. Apan dito dumi taliwala sa imong kapakyasan, taliwala sa kalisod, taliwala sa kawaladon, taliwala sa problema, taliwala sa kasapok, taliwala sa mga balatian, taliwala sa kauladon sa imong panginahanan. Kung ang imong gilauman mao ang Diyos, linundumi, diha ka magkaroon na ikaw ano na di ay paglaon matupangan sa Hello. Kay kung mulaong kasi imong panginabuhan dinis kabukiran, for example, naakay dati, naakay tanong, o niya sa luyo ni intanan, yun ay dili maayong mo abot sa imong pagpugi, mo ingon magluka, mauman untay, akong gilauman, apan mauman ni nahitabo ino. Di ba? Kung ano na yung mga dili maayong mahitabo sa imuhang pagpugi, kung wala kay Ginoo, maluya ka. Musangkot sa una-una sa tao nga mamahayan si pastor, mamahayan si pastora, mamahayan ang title sa simbahan, mamahayan ang imong siningan, ang imong isigyataw, apan hinudumi o sisaha, eksaminada ang imong kaugalingon
takos pagkaangayan nga bumahay sa imong isikat. Hello. Hinumdumi matagusan ka nato na atay kakulangon ato bangan sa Diyos. Kung ikaw o ako adunay kakulangon sa ato bangan sa Ginoo, dapat kanunay kang mangutana sa Diyos. Lungkot sa may angayan takos na kong buhaton na malipay ka. Ayaw pag-after o panalangin. Ayaw sige pangayong panalangin kay ikaw o ako ipanalangin na sa Ginoo. Kay kung magsige kang pangayong panalangin, bisag buhusan pagkasta ng panalangin. Kung wag mo kay katagpawan, di doon ka masatisfy sa panalangin. Ganaan di mo karon. Even ang imong Ginoo, even ang kusog na gibiyan sa Dios sa imong Ginoo, dako na ng panalangin every time. Exo, grabe naman. Kung ang mentalidad sa tao sa kalimutan, kung mangayon ta sige panalangin, kung tagaan ta panalangin, di kaya punta matagbaw. Nanuman kay malato makasbutan ang ibiyang sa Ginoo. Lain-lain na disenyo, lain-lain ang design sa mga gadgets, lain-lain design sa mga motor, lain-lain design sa mga sakyanan, karon every year naglain-lain ceremony. O niya kung mahimugon ta, bisag dili kayahon mao hinungdan magka-problema. Ikaw o ako ang pinakadato sa tibok kalibutan kanang kontento sa iyang kahintang o sitwasyon. Kung naamang kasbalatian, dangop sa Ginoo kay siya ay mag-ayo. Ayaw dangop sa tao, ayaw dangop sa imong isikataho. Dangop ngadto sa Ginoo kay ang Ginoo mo'y bahala kanimong hingala. Mao na tinuod. Dinis kalibutan na kalain-lain man ang atong masugatan, na kalain-lain man atong ma-encounter mga pinulungan na makaguol sa iwang tawhanong kasing-kasing apan hinumdumi o naakas Ginoo di good ka maunsa kay protektado ka sa iyang pagkamay. Ako maning basahon igsoon hining ato nga di makaroon nga gilaungan o hinungdan dinis kalibutan ayaw yung paglaom sa imong pagkuhi. Kanang imong ikigwihan ayaw na og laumi nga maunay makahatod nimo kasikat sa kalibutan. Hinunoa laumi kanunay ang Dios kay siya maoy mo paangay kanimo, kay siya maoy mo hanay kanimo, kay siya maoy mo proteksyon kanimo, kay siya maoy mo panalipod kanimo sa bisan unsang dagway sa kadakutan dinis kanimo. Siya maoy angayan atong dayon. E dinis kalibutan ang pagdaig sa tao ngadto sa iyang isikataw dunay kinagpanan. Tinuod ini, tinuod labi na kung mapakyas siya sa iyang Ginoo. Apan kung ikaw ug ako wa kay kapakyasan atong pangan sa atong Ginoo kay siya maoy mo hanay sa imong kinabuhi dinis kalibutan. Atong basahon dinhi sa mga Salmo kapitulo 16 versikulo 5 ngadto sa 11. Kung aduna mo'y Biblia, kung aduna mo'y kasulatan, pwede na mong makapakulit o makasunod sa atong basahon karon adlaw karon nga Lunes, sa 20 sa Enero sa tuig 2025. Hinumdumi hapit na magpapas ang bulan sa Enero, pero ang kaguol o kasakit ang nahitabo diya sa Los Angeles, naglisod pa ang mga katawhan pag-recover sa dakong trahedya. O salama kapag panamas-tamas ang mensahe ngadto sa Dios. Daghang na angin. Ikaw ug ako ang imong pinulungan, bantay o titigi na makadaot ngadto sa ubang isikataw. Kay pwede nang musunog sa dakong lasang
ang imong pinulungan. Pwede nang musunog o puguba sa tipo pagkatao sa imong isikataw. Apan kung ang imong pinulungan nga gikan sa Ginoo, mapainopsanon, mapailupon, mapugnanon, o takos o kangayan na dawaton sa langit ng Ama. Kay ang Diyos justisya, katarong o kangayan, wala sa gidibigan ang iyang ipanalipdan katong mga matarong, apan ang mga dautan, didik niya patalinon. Bisan ka man sa ilang mga pagaw, mao nga ikaw o ako, maningkamot utob sa itong mahimo nga ang Diyos mahimot sa itong kinabuhi. Kay ang tao din is kalibutan mahimuot lamang na sa iyang isikataw kung ano na siya'y gikinahanglan. Apan kung ikaw o ako, anak ang kanunay sa Ginoo, ang himong panginahanglan is sentro sa tagtiya sa tanang mga butang ng mga Diyos. Ako kining pasahod. Salamat sa Ginoo sa pag-usap nga nakasulod na sa ato nga Facebook Live karon sa ingon diri sa mga Salmo Kapitulo 16, versikulo 5 ngadto sa 11. Ako kining pasahod. Ingon diri sa Kapitulo 16, versikulo 5 at 11. Matutpadirin mo isa. Ikaw ra gayon, o Ginoo. Ang pulong ikaw ra gayon, wala kay kabahin. Di ba? Ikaw bana, ikaw asawa, mga bana, sa diha nga tagsaanon pata sa kalibutan. Di ba kasagaran madungog sa mga dalaga mo ingon ikaw ra gayon. Wow. Ingon po ba ikaw ra gayon ang nakapatibok sa kong kasing-kasing. Kung maura silang duha, pero naanay lain pasiklat ayay na pamaday pagwapo aming akong gisaaran misaan ra pagkuko nga niingon ikaw ra gayon. Pakyas mangibukon man po siya ay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Andres Bonifacio. Nagwas-usap sa ato nga programa karon. Parintin ni Sir Andres Bonifacio mga kaigsunan kanang naa sa Maynila katong number nga tulo ka ki. Di ba? Sa Andres Bonifacio mga kaigsunan 3 ka ki tiki. Na kami adto mga kaigsunan na tigi magunin sila nagpalabunan ni sila sa una mga Bonifacio o Jose Rizal mga kaigsunan sa abilidad mao nga sa Cagayan sa panahon mga kaigsunan nga naka-filter mi dito mi adto gid mi sa klinika ni Dr. Jose Rizal ila ra gyud nga girenovate ila ra gyud nga katong bato nga diin nga doon na siya mga babae nga gisaaran. Di ba sa kinabuhi ni Dr. Jose Rizal, pila ka buok asawa, pila ka buok uyaw. Sa itong kinabuhi maigsoon, pila ka ang imong gisaaran sa dihang haymo katagsaan mo. Sa dihang nga ikaw dalaga, sa kadiha nga ikaw ulitaw, marilit na pag yun is mga milyon na. Di ba? Moingon nga, ikaw lang yung dudong, nakapatibok sa kong kasing-kasing. Wow! Ingon po lalaki, wala ko'y lain inday. Wala na'y lain nga gwapa sa tibok kalibutan. Ikaw ra. Ang problema inigminyo ay, mayroon palang ibang nilalang na tumitibok sa kanyang puso at damdamin. Pero kung ikaw o ako ang nakapatibok sa iyong puso ngayon, sabi ng Panginoon, walang ibang dapat iibigin ng tao kundi ako lang, sapagkat ako ang nagmamay-ari sa mundo, hindi kayo. Muna dinis kalibutan kung daghan kang ibog-ibugan, daghan kang gipangandoy sa kinabuhi, daghan kang
padako igsoon dili ang Dios mapakyas man. Mao nga niingon ang mensahe sa bersikulo 5, ikaw ra o Ginoo. Kay ang Ginoo may moprovide kanimo, dili si tao, dili si pastor, dili si pastora, dili sikta, dili karitula, kun dili ang moprovide ang Ginoo. Sa kaayuhan, katagbawan, kalampusan, kasiguruhan, naas Ginoo tanan kita. O gisaligan ko. Wow. Kung ang imong gisaligan, Ginoo, hinumlumi, di ka mapakyas. O gihatagan mo ako sa tanan kong gikina. Ikaw o ako pangutan na kanunay ng atong kawalingan. Wala ba tatagai sa tanan atong paminanglan? O nakulangan ka, o nakulangan ko, saan mo kinabuhi igsoon o kina? Makakaon akong pamilya katulo sa usa ka adlaw, pero akong makita ang akong mga anak dili lamang katulo sa usa ka adlaw. Makakaon sila, ganuman lahi mag-sit up ang mga bata karon. Kay gusto man dunay matiam-tiam, pero kaniadto once a week lang ni makaadto sa Gamaw, sa Dawis, sa Banmil, sa Tabuak, sa Tanay. Makakaon mi lamang asaos kasimana o sopas nga gitawag aliwayway. Dinalunggan, ampaw o unsa pa. Tungod sa kalayo o tungod sa kahagipot sa mong panginahanglan kanet. Apan ako nakita ang among kabataan karon, lahi na silang sit-up kay kaniadto kanato nga naas insaktong Panginoon. Di ba? Marilit na to. Even ang mga kabataan karon, kung dili may nanlukod sa Ginoo, dili nimo i-train diya sa pagpangalagad, lisod nagpatasan ka, maupay mangisog sa mga ginikan, maupay manghanlo. Hinumdumi mga igsoon, ang mga kabataan karon maupay moingon, di gani ko tagaan nimo ini, bulayas ko. O di gani ko palitan nimo aning gamita, di ko mo eskwela, kay ang akong mga classmate nagmotor na. Hello, mga batanon, mga estudyante, paabota ang insaktong panahon o paghatag mong higayon o pagsakripisyo na mahimo mong adunay kalampusan. Kay mas nindot nga paminahon nga may paso mo diha sa tunghaan nga nagpatulo mong singot gikan sa inyong paghago o pagsakripisyo kaysa pinaspasan nga wala mo mintabang sa inyong mga kinikanan. Maunay tinuod. Kay ang tinuod nga kalampusan nga gihatagan nimo importansya, paghagok, pagsakripisyo, hinumdumi, dako ng balor o pili atubangan sa tong Ginoo, lapaw sa tanan sa imong pagsakripisyo nga ang Dios mahimaya sa panahon nga ikaw ug ako moduol diha sa iyang presensya ug diha sa balay alampuanan. Tinuod. Kay dunay sitwasyon igsoon nga bisan sa paras Ginoo kaparon sa tao tungod sa pag-agpas sa mga butang dinis kalibutan nga dili nimo kayang kabuton igsoon. Apan kun ang Dios imong saligan, hinumdumi, siya maoy magtadbo sa tanan nimong gikinahanglan. Mogamit siya mga tao para kanimo. Kung mapakyas ka sa uban ng mga katawhan nga moingon ang tao, maura ba to'y akong gilauman, dato ra ba to? Ang samahan, dili mahubas ang kabtangan sa pagkadato sa kalibutan. Mahubas. Apan ang tag-iya sa tanang mga butang nga way pagkahubas maong ang Diyos. Even ang imong kinabuhi ko. Even ang akong kinabuhi ko.
Matod pa dire, ang akong kinabuhi naa sa imong kamot. Wow! Walay ni bisan kinsa nga imong saligan sa imong kinabuhi, kundi ang Dios. Og hatagan mo ako sa tanan kong gikinahanglan. Ang akong kinabuhi naa sa imong mga kamot. Grabe. Versikulo 6. Pagka anindot gayon sa dapit nga gihatag mo kanako, pagka maayo gayon nini. Bisan asa man kang dapit, kung dunay Ginoo, maayong dapit. Kaya doon na may mga pagtulunan manggod sa kalibutan, na bisan asa magpuyo-puyo kay mo ingon, lala ba ning napita o niya, kuan ba ning iriya nimo, kana buayahon ra ba sa syudad na adi na inaanang mga panguna-unaan o wala man, bisag pangbutangan man o balay para na ikapasilungan, bisag dalaki. Hello, kasagaran mo abot raman mo sa tao din is kabukiran, kamahanlok magpuyo anang pangpang dool dalaki, dool o kahoy, kay naay mga maligno, manampalong. Basig mayatakan unya na to, makasalataan na nila. Kay sila man, pahawao na to na sila. Hingin lang masutin, dinaagi sa gawin sa Diyos. Iwan matakatika. Sila mo'y mulikay, dili ikaw mo'y mulikay. Di ba? Kisa may labaw, ikaw o sila. Ikaw, kay ang imong gialagaran o gisiligan, kamahanan sa tipong kalibutan. Kanang mga pagtulunan ngayon, anak, wala manas kasulatan man. Naaraman sa tao, labi na sa kinaraan pagtulunan. Kaya mo ingon nga, sige magumukan hana diya, hilit raman ang dapit, lalar pa na. Isang para ba diha ang akong apuhan diha? Nabuyagan ra pa diya sa tabay, kinaay kapuyo diya sa tabay, mga maligno, mga engkanto. Bisag asa na sila maigsoon. Kay ang ilahang papel sa kalibutan, gisagwag na din sa kalibutan. Lo, o niya ikaw ako mahanlo ka. Sa tupawa kay Ginoo, kung mahanlo ka tikwet. O niya galupan-lupan, ay sumbanog rin dahil nangitag balagtog. O niya ikaw nabalik to, kay nahanlo kag kabong, nahanlo kag banong, nahanlo kag unsalan to, doktor. Kanarabang doktor, mahimo ka ba ng kapat? Maglantaw ni mos imong anino kay bulanon man, ay diyara, nagimuha din anino maisun. Pagka siya, muna maisun ka ng mga pagtulunan nga wagoy, insaktong pundasyon ko, hao nato na sa atong kinabuhi man. O manggani kung naatas kawalan kung wala tayong Ginoo, daghang mamahayang, daghang papasalingin lang, daghang rason ang tao. Di na kumalagan pastor, murang magawa na ko'y bugas. Ayaw, samot gawa kay bugas. Kaya ganun man, dili man kakaplano, insakto kung wala'y Ginoo, mag-apurido man ang imuotan. Pero kung doon'y Ginoo, just relax, mangita po, oy, trabaho sa, kugi sa, magsikir po niya, tagiakas atong balay. Lopik pa'y huwan tawan, tamad aning tawanan. Hindi ba? Ikaw o ako, kompleto ta, natay tiin, natay kabot, natay insakto una-una, brahe pa magani kayo ang tao. Magsigi pa magani pamarites kay brahe, tungod sa kabrahe. Muna sa itong kinabuhi ba nis kalibutan mga igsoon, natuntunan ng mensahe kanuna sa Ginoo. Ingon sa city, ingon diri, dahigon ko ang Ginoo, kay gigiyahan niya ako, tanaw ara. Kinsa day mo giyan nimo, Ginoo. Kung mo giyan nato, kanang trabaho nato, kanang atong panginahanglan, kawalan doon, balatian, kagubot, maunay mo, hari nato kung sa maday nang mugiya, di mo hari sa imong una-unang kasindasig. Pero kung doon ay Ginoo nga mugiya, wow, musige na makag-smile, smiling face. Naingnon po na sa binisay mo yung kalatawaan magunag nawong pastor ka ng smiling face. Okay ra.
bahalag inon tas katilimban mo isod kalataw nawong basta dili ta kalatawan ato bangas Ginoo. Seryoso ka, kay seryoso siya mo panalangin nimo. Mag-insomnia naman ang mga tao nga manghimantay sa imong kinabuhi kalihukan. Di ba? Mao man ay mag-uol, ikaw mag-uol man ikaw wala man nag-enjoy magkas presensya sa Ginoo. Kinsa may masakit, kinsa may magproblema. Di ba ang problema sa imong kinabuhi? Ikaw, kana kay Ginoo. Wow, kanon na ikaw panalanginan. Kay makatrabaho, makagtarong. Dili man madisturbo, dili man madistract ang atensyon sa imong pagkugi, pagtrabaho, tanan. Iwa pa kailangan giuna-una, ang imong giuna-una, maayo ang Diyos sa tanang panahon. Kaina imong kaugalingon karon, maayo ang Diyos sa tanang higayon. Tao na magudili maayo. Tanaw ra gud ang city. Daigon ko ang Ginoo kay gigiyahan niya ako. Sa gabi, ang akong tanlag naglandag kanako. Wow! Di ba? Kung doon na kay problema, magabi, di ka katulog, pero wa kay problema, kay naay Ginoo. Makatulog yung ka, sister, brother, ma'am, sir. Bisa kung sa pa'y imong posisyon sa imong pagkatulog. Pero, na kay problema, gamay problema, bisag ipalalit o bitsin ka problema na ka, bisag magtuwan pagkakatulog, di ko kakatulog, pagkakadlawon, magsulatok pinag imong mata. Hello, buhi-buhion ko ng imuhang kuto-kuto, magita nyo kag hampol, magpahilot nyo kas mga maghililot. Di ba? Pero wala kay problema, kay naa kay Ginoo, giyahan ka bisan sa imong pagkatulog. Tanaw ra gud ang bersikulo 7. Daigon ko ang Ginoo kay gigiyahan niya ako sa gabi. Wow, sa gabi ang akong tanlad, unsa man ang tanlad, imo bang huna-huna, mga imahinasyon. Hello. Munang kani adto maisuon nga ako ginang nasulayan nga taas kay kung panganoy nga dili na ko kabuton. Pag-abutan maison magsulat og akong mata. Kay mahiabot man ay mong huna-una dito sa Jupiter. Maabot man sa Pluto nga katapos sa planeta sa kalibutan. Di ba? Maguna-una mga kaigsunan kasi sinugdanan, kini akong buhaton, unya sunod ani, madato ko, taas na kong negosyo, na ko'y helikopter, kung unsa pa. Human-human, imahinasyon na rin ay, pagkapunta kawa makay tulog. Nakisay nakasulayan na, ako dili ko mo dinay. Kaniad to nga wala pa ko sa Ginoo, maigsoon maunay akong batasan. Hello. Marang-arang pa to, kay taas sakto pa man ko og istamina. Muna dinis kabukiran, matingan atong akong mga ginikanan kaniya to. Alas 12 gabi, basta bulanon, magsigi kong paril, anit kabukiran. Hanaman akong magulang ron, nama akong igsoon si Brother Raymond. Kabisang alas 12, magkarag-karag ko din mga igsoon. Mananong ko, bisa basta hayag. Maunay akong kahintang kaniya to, na may akong ugangan dire. Sa lugar ka mong gibiyaan nga gipanla sa Bagyong Odette, balay na mo dito Kalabira karon. Tinuod na igsuon, pinaagi sa imong mga imahinasyon, sa imong nga pangandoy, dito ka katulog, tanaw ra gud diri. Kundo na kay Ginoo, bersikulo 7. Iputang sa imong hunahunag kasing-kasing naago kay Ginoo, kaysa imong pagkatulog pagkaalmian imong hang. Hello. Mao man ay tinuod. Ano na yung mensahe si Sir Arnold Caballes. Amen, Pastor. Naagi ko anak. Gamay, problema, dili ko katulog o wala ako'y Diyos. Tinuod ko na oy. Saludo ko anak. Ako dili na ko na i-deny. Wala kay Diyos sa imong kinabuhi. Tinuod na kung wala kay Diyos sa kinabuhi, ang imong imahinasyon, kanang imong gusto, maura ko na'y matuman, bisan sa Kristohanon pa, nga dili pag yung totally igsuon, nga naluto diha sa Biblia. Naluto o nagkinabuhi diha sa mensahe sa Diyos.
kadaghang mga Kristohanon man nga ngalag Kristohanon. Ngalag ra, pero wala diha nagkinabuhi diha sa Biblia. Dili na ko na ikalinay kaniadto, batan-on pa ko. Swito lang akong mga igsuon kaniadto. Kabisan kung saya ra kung kuri-kuri dinis kabukiran, hinungdan nga daghang mga tanom dinis kabukiran. Kaya dili lagi kulay hang magpungkalo. Hakot sa mo po lang magpungkalo. Magpataas bastuhon. Dili kulay hang magsigid lingaw-lingaw. Kailangan ko kani ato nga mahawas os kalisod na dili ko mahimong uyamot luyo di ining tanan. O magani hinungdan kani ato nga nag-working ko. Wa ko'y lain nga giuna-una. Lord, makalampos lang ko sa akong pag-eskwela. Di sa kung sa kay mga pulong ako madawat kani ato, ako ning gihangad kanimo. Nahitabo, kay gihatagan mo tagkadakugan kalampusan. Kay wala na to talikdi ang saad sa Diyos. Ikaw ug ako kisaaran ka sa Diyos. Ikaw ang taolay dili mo tuman sa saad ngadtos Ginoo. Ginoo, ikaw ug ako rasay nahibalo. Una nga sa diha nga anaan ako sa hingkod nga pangidaron karon. Di na ko maguna-una mga pangandoy nga di na ko kayang kabutan. Ang akong gipangandoy karon nga ang akong pamilya makita nako nga kampante sila sa ilang kaintag sitwasyon karon labaw sa tanan magiyahan diha sa balahang kasulatan. Kay time will come na mawagtang ko dinis kalibutan. Musugot kag sa dili kitang tanan lumalabay lamang. Tanan nimong trabaho, tanan nimong profesyon, tanan nimong edukasyon, tanan nimong nakumplay sa kalibutan, iris na sa diha nga ikaw adto na unya sa lubnan. Tinuod dili. Tinuod. Mao nga diha sa balang kasulatan ningon dinis sa city, daygon ko ang Ginoo kay gigiyahan niya ako. Ayaw pagiya si mong una-una, imahinasyon. E kung ang imong imahinasyon, di ko ka katulog, mag-insomnia ka. Labi nag madinong-tanon kaing tao, hasta ang kasing-kasing, nagamit, naguol, nahiubos, naglagot, o gustong makabalos sa iyang isikataw. Apan hinundumi, ayaw pagbalos kay ang Diyos mo'y manimanos. Pabiling pagpaubos, pabiling mapainumsanon, pabiling mapailubon, pabiling mapunganon sa kaugalingon, kay maunay gusto sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Sa gabi ang akong tanlag naglandak kanako. Versikulo 8. Ang Ginoo gisunod nako kanunay na matupad diha mga kaigsunan ang Ginoo kanunay akong gisunod. Atong basahon mga kaigsunan Jeremias 33:3 nga gipadala ni Brother Arnold Cabalies. Ako ning basahon, mubalik lang ko sa ato nga gibasa dinis mga salmo. Dinis mga salmo ari ko sa kutog sa bersikulo 8. Ang Ginoo gisunod nako kanunay og wala ako'y gikahadlokan kay ania man siya sa akong duha. Wow! Kung ang Dios kanunay nimong gisunod, hinumdumi left and right, wala kay gikahadlokan kay ang Dios kanunay naas imong duha. Anytime nga mosampi ka, di gud kaniya bungol-bungolan kay naa siya sa imong doon. Akong basahon ang Jeremias 33 versikulo 3. Ako ning hatagan og pagtagad di ka ni Sir Arnold Cabalies. Akong basahon versikulo 3 sa Jeremias 33 versikulo 3. Sangpita ako og tubagon ko kayo nika. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang.
nga wala mo masay. O sa ibuhaton, tawga ang Diyos. Ingon ang Isaias, Kapitulo 55, versikulo 6, tawgan ninyo ako, samtang doon pa, sampitan ninyo ako, samtang anaa pa siya, makabatik pa. Kay ikaw o ako, dili gani mo sampit sa Ginoo, lahi ang imong sampitan, lahi ang imong isaligan, lahi ang imong gilaungan, imong kaugalingon lang kugi, maglaong naka. Matod pa mga kaigsunan ni Sir Arnold Caballes, mutabang kung seryoso ka niya. Yes. Kaya kung dili gani ka seryoso, di isab siya seryoso nimo, di isab siya seryoso nako. Seryosoha ang pagpangalagan ang Ginoo. O buhata kung unsay ipabuhat diha sa Biblia. Hello, mao man ay Tinoo. Kaya dili makakasampit sa tinud-anay kung naa kay pagduha-duha. Sure ka makapasampit, dili oy. Magani ka kaampo. Klaro dili. Matod pa diri maison, sampita ako sampita ako ug tubagon ko gayon ikaw. Gayon. It meaning to say, mutubag yun siya. Gayon ikaw. Tubagon gayon ko ikaw. Ipadaya ko kanimo ang kahibulungan o katingalahan mga butang na wala mo masay. Moabot sa imong kinabuhi mga butang na wala ni mo dama. Trabaho, negosyo, posisyon, tanan, kadungganan dugo, ihatag na nimo kundo na kay kinabuhi. Unahon sa nato ang Diyos season. Balik na sa ato ang gibasa dinhi sa versikulo 8 sa mga Salmo Kapitulo 16, versikulo 8. Ang Ginoo gisunod nako kanunay, o wala ako'y ikahadlokan, kay ani aman siya sa akong doon. Basahon na to ang Isaias. Kung ikaw o ako mosampit kanunay sa Ginoo, ang Diyos motubag kanimo, o dili gud kaniya pasagdan. Ingon ang Isaias Kapitulo 55, ako ning basahon. Kapitulo 55, versikulo 6. Ingon diri ngadto kini sa 8. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Ang problema manggod og di ta mo dangop sa Ginoo, onya mintras do napatay panahon mo dangop tas Ginoo, dili ta mo dangop sa tawo. Hello, dili ta mo dangop sa tay karatula sa simbahan. Ato tas Ginoo mo dangop kay siya mauimuhan ay sa imuhang gikinahanglan. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sampitan ninyo siya samtang siya duol pa. Na tugbang ni sa padala o ampamit ni Sir Arnold Caballes nga sa diha nga ikaw mo sampit, manghatag siyang mga butang nga kahibulungan nga moabot sa imong kinabuhi. Grabe. Sampitan ninyo siya samtang siya dool pa. Pabiyaa ang dautan sa ilang mga sala. Kay kung ang tao dautan di magyuna kasampit ngadto sa Dios, maulaw man na. Hello. Kay kung ikaw nagbuhat kag dautan o niya moangkon kang Kristiyano, inigampo nimo sa Ginoo kay di magyuna mahitabo maingsun nga ikaw ug ako di ka mo sampit sa panahon unya sa imong panginahanglan mo sampit mangyud ka. Ang imong sinampitan murag oo ug dili. Ug di gud ka mobiya sa pagkadautan sa imong pagkamakasasala. Tubagon ka na sa Ginoo dili. Di ba walang bisa ang imuhang pagsakripisyo paghangyo sa Dios? Biyai tanan imong pagka masalaypon sa iyang atubangan. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang dautang una-una na
kanang imahinasyon unsa laman ay na huna-huna man na unsa may imong gihuna-una. Gahuna-una pagka dili mao sa imong isigataw. Gahuna-una pagka dili mao sa imong isig ka magtotoo. Madudahon, mapasangilon, tanan, basik. Kanang basik maiksong daghan naman na sa determination. Mao na ibutan sa tao sa kalibutan. Muhugno gud ang imong paglaom atubangan sa Dios. Kay muingon man ang tao, basig mga lagad ko mapordo hinuon ko, basig mga lagad ko di na niya ako kaadtog tabuan, di na niya ako pagkapamista, dili na niya ako kapamiste. Mao ba na atong ikabalakan dinis kalibutan higala kabalaki nga ikaw ug ako nga dili ta madala ngadto sa lagitnong nga dapi. Kay dinis kalibutan igsuon kitang tanan mga wagtang radyon. Kabalaki mga kaisunan pangandami kung unsay sunod na mahitabo sa imong kinabuhi. Dili kay karon o kanang nanglabay. Di kanang nanglabay biisan kung saon pa na nimog hilot di na yun na maulian. Maigpiang, maiglisa. Pero kanang kagahapon igo na yun na nimong handumon. Apan ayaw ibutang sa imong kasing-kasing kay maunay mutaral sa imong kapakyasan sa kinabuhi. Maunay mo atong nimog pagdumot sa imong isikata. Ingon diri may soon, versikulo 7. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, o ipasalikway sangap sa mga makasasala ang ilang mga dautang una-una. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios. Grabe. Kung ikaw ug ako makasasala ka atubangas Ginoo, naapay panahon. Apan ugma sunod-sunod panahon lit na kay wa ka kabalo sa imong kininhawa. Versikulo 8. Kay ang akong huna-una dili sama sa inyong huna-una, o ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Mao nga ayaw saligi ni bisan kinsang tao sa kalibutan, saligi ang Dios kay ang paglaom o kadaugan naas Ginoo wala sa imong isikataw. Balik ta sa atong gibasa kay puto pamanta sa versikulo 8. Ingon ang versikulo 9. Busa pasalamatan o pag malipayon ako kaayo o nagpuyo nga malinahon. Wow, grabe. Di ba? Kung naa kay Ginoo, gubot kaha ang imong una-una. Gubot kaha ang imong imahinasyon. Gubot kaha ang imong tanglad. Dili tong tanglad para sutan ha. Adiri daghan kay tanglad, bisan pila pa ka buklitson. Karon umalabot nga mayo maigsoon pagkadaghan ng tanglad diri. Kani adto maigsoon nga problema mi sa lagol o litson karon bisan pila pa ka buk, bisan po pa ka buk ihawong litson. You know, kay mikugi ta uban ang tabang sa Ginoo. Wala ta nagbagsalig sa atong kaugalingon nga trabaho kundi mismo sa kabukiran minlihok ta para sa atong pamilya. Hinumduman nato mga igsuon, niining panahon na karon ikaw ug ako dapat mo trabaho sa ka. Kay dili pwede nga moingon bahala ng Ginoo, nakakita bitaw siya sa akong panginahanglan. Mao ba nay ang mentalidad na to? Mao ba nay atong imahinasyon? Di yun ta tabangas Ginoo. Kay dili siya mupiyar sa mga taong tapulan, mga kupa ra niya ng mangimuhang mga gipiyal igsoon, mga daot ra niya. Kung ikaw ug ako kung layhan ka mahimo kang pastor, mahimo kang pastora, mahimo kang leader sa simbahan, dapat i-training ang imong kaugalingon nga mahimo kang tapos o kanayan diha sa atubangan sa Dios.
Kay kung dili ganita makakontrol sa tong kaugalingon, hinumdumi mapakyas gud ang imong pangandoy nga mahimo kang pastor. Daghang nangandoy maigsoon mo post na lamang sa social media. Moingon na lamang, bahalag ingnon kong dili pastor, bahalag dili ko pastor, basta tarong ang akong kinabuhi. Yes, ganun man day. Musikat ka sa katilingban kung ingnon kang pastor. Ayaw gara-gara igsoon. Kay dili na siya basta-basta ang katungdanan sa gitawag nga pastor. Kung ikaw ug ako naa ka ni ana nga katungdanan, hinumdumi layabol ka sa mga kalag sa tibuok kalibutan. Kung ang imong mensahe magdapit-dapit lang sa uban, ayaw igsoon. Dapiti ang Diyos kay siya mao'y maghari sa imong kinabuhi. Ayaw dapiti ang mga pinulungan nga daot ug maot sa katilingban. Dapiti ang Diyos kay siya mo'y mupanalipod sa bisan unsang tagway sa kadautan dinhi sa kalibutan. Maunay tinuod base sa palang kasulatan, dili base na to. Inaamang ko'y pinulungan sa tao, ako ang nagsulti, siguro yun. Siguro ka nga sa pinulungan pa lamang mga igsoon ni overpower naman tal sa Diyos. Di ba? Una sa itong kinabuhi mga igsoon, dili lamang usa ka tawo, halos daghang mangandoy mahimo kong pastora, mahimo kong pastor, mahimo kong leader sa simbahan, mahimo kong founder, kay ako'y magyaka sa tanan. Kung maunay atong imahinasyon, balik tas agi, igsoon. Guba tanan nimo mga plano kung dili kahimutan sa tong Ginoo. Mainungdan, ingon ang mensahe sa Dios, kay ang inyong plano dili sama sa inyong plano. Kay ang akong plano mas labaw sa inyong plano. Kay akong plano gusto ko nga kamo, ikaw ug ako magkinabuhi nga kontento dinhi sa kalibutan. Kontento gani ang tao, bisag taga ang motor, taga ang sakyanan, taga ang trabaho, mangita na sa buong lain, taga ang negosyo, tagaan o tanan. Moingon man ang tao kung walay Ginoo. Nabuhat magani na ako ni, pinagi sa kong paningka mo. Ya ako nang ihatag atos mga tao nga munas ginhawa, buyag, ikaw ug ako maigsoon, giuwat, ayaw uwata ang imong kabulingan. Kung labaw sa tanan ayaw uwata ang Diyos. Ingon ang versikulo, kay gipanalipdan mo ako gikan sa gahom sa kamatayon. Kinsay gapanalipod? Ang Diyos. Muna ang Israel o ang Gaza, ingabot yung panahon nagkaulay ay ang duha ka naso. Pero wak na kayag ng Gaza. Kayag na ang nason sa Los Angeles. Wak na ang mga binilyon nga mga mansyon. Hinundungi mukustar ang building of 400 millions. Pila ka tuig ang construct ana, pero in one day papas ang tanan. Ikaw ug ako sa bisan unsang kaptangan dinis kalibutan kaya ng papasong sa Ginoo bisan ang atong kinabuhi. Unang dili ta pwedeng manginansag sa Dios. Makapanginansag matingali ka sa imong silingan sa imong isikatao, apan hinumdumi ayaw pa ninisagi ang Dios. Apan tugad bida glory nga ikaw nakakatkon kung nakahibalo sa balang kasulatan, ayaw pa ninansagi sa bisan unsang kahimtang sitwasyon sa imong kinabuhi, hinunua pahari ang Dios. Pasagdai ang mga katawhan nga mo underestimate kanimo, pasagdai ang mulutos nimo.
Pasagdai ang musakit kanimo. Pasagdai ang naghatag nimo kagulanan. Kay ang Dios mulipay kanimo. Muhatag nimo kadaugan. Muhatag nimo kalampusan og himuon kang pinasay sa bisan unsang sitwasyon dinis kalibutan. Ingon ang bersikulo 11. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Walay lain nga motultol paingon sa dalan sa kinabuhi kundi ang mensahe sa Dios nga imuhang gikinahanglan sa tibok imong kinabuhi. Sa imong pamilya, sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, nga ang imong mga anak makasunod sa trabaho nga gipiyan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Unang akong pamilya, akong mga anak, kanunay nako na silang gimaymayan. Kung unsay nakita sa inyong mga ginikanan, hinumlumi, dapat maunay himuon ninyong maayong pagtulunan. Ayaw ng uban. Kay kung kanang uban inyong lantahon, magsugod mo kapakyasan. Atong i-play mga igsoon, ayaw pagtutok sa uban. Ay magsugod mo kapakyasan. Sa pagsunod niya matagtag na Huwag na higala paglantaw sa uban. Lantawa una ang atong kaugalingan tapos ang angayan bata. Sige magsige kag lantaw pamantay sa uban. Onay magsugod nga ikaw makakya sa tumangan sa Panginoon. sa paglantaw sa uban, kay makita mo kapagyasan, niya masurod kas paglalaan, masirang Asa luwasan, masirhan yun. Kaya madistrubo naman. susihan Tao gani tutok na sa mga batang inis kalibutan. Mahimo na ito ng Diyos sa kinabuhi. Nalakaba sa pag-inyutong sa atong Ginoo, inakit ang sa Ginoo. Walang bigyan mag-inulso lang tao. Bigyan. Sa paglantaw sa uban, kay makita mo kapagyasan, niya masugod ka
pasa. Puro na sa pagtanaw sa uman, kay makilang kabagyasan, kunya masuntas pagkalaran, masiran sa kaluwasan, masiran sa kaluwasan. Wala sa itong kinabuhi, Lord. Magsige ganit at panglantaw sa mga butang sinusilingan. Magagsige ganit at panglantaw panghimantay sa isikatawo. Maunay makalangay sa panalangin sa Ginoo na para kanimo. Di madisturbo naman ka, madistract naman ka. Igsuon tutuki una ang atong kaugalingon na nahimong nabatang tapos o kangayan sa atubangan sa Diyos. Sa itong pagkinabuhi din sa kalibutan, isip alagad sa Ginoo. Isip pastor, isip pastora, isip leader sa simbahan. Una-una tuksito, una ang atong pamilya. Kaya dili ta mahimong panagpayong panag-inan sa ubang pamilya. Kaya kung mismo ang atong panimalay, wala magkahios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Renato sa Ison Brown Pasay. Bisan pa man diya sa 95.9 sa Shine FM o sa mga lagad sa Ginoo. Manghinaot ko nga ang atong pagpangalagan dili nato ibase ni bisan kinsang tao sa kalibutan, kundi atong ibase sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Balik ko sa atong gibasa, Ikson. Ingon dire, kay gipanalipdan mo ako ikan sa gahom sa kamatayon. Nag-alagad ako kanimo nga matinud-anan. Wow! Kanunay na itong i-cross-examine ang atong kaugalingon. Kung nangalagad na bagyutang tinud-anay sa tubangan sa Diyos. Kung nangalagad na bagyutang na tinud-anay sa pagserbisyo para sa himaya sa atong Ginoo. Kanunay na itong examine ng matag adlaw, matag minuto, matag oras, matag segundo. Lord, nahimo na bagyot kong takos o kamayan diya sa imong atubangan. Wala ba ko'y mga sayo, even sa akong nilantawan, even sa akong pinulungan. Ikaw o ako buhi pata, ayaw kong ingna nga dili ka mo lang taong-tawo. Kung ingon gani ang tao isin, wag yung kuroy sayo, more pa more, hinong domisyon ka. Nakasala na magani ang tao sa nilantawan, sa iyang nilantawan, sa iyang isikataw, sa pinistihan, sa butang. Nadinig ni mo kaangyan, makapangihupit magani ka. Hello, musugot kag sa dili, makapanaway na magani ka sa butang, kaya dili di ka makasala. Hipokrito ta kanunay sa atong bangas, Ginoo. O hinungdan ang Dios, dunay panahon, sitwasyon, eksaminon ka. Pahinumduman ka. Ikorik ang sayo. Itama yung mali. Kaya kung ang tao sa mundo laging nag-iisip sa kanyang sarili, laging tama ang desisyon ng tao, hinumdumi, darating at darating ang panahon, ikaw at ako magiging mapakyas sa tubangan sa atong Ginoo. Hello. Kung atong koreksyonan kanunay ang atong kaugalingon, koreksyonan nato ang atong batasan, koreksyonan nato kanunay atong pinulungan ngadto sa atong isikataw, sa imong igsuon, sa imong pamilya, sa imong relative, sa imong silingan, sa imong isikataw, hinumdumi, matagpulong nga magula sa imong baba, nagdala ng kahulugan.
Usa sa ako nga amigo matupa, isa senan ka pastor, nga human sa bagyong Odik, nabungkag ang simbahan o wala na may tigumanan. Ang leader sa simbahan nga ilang giilang nga nabaw, giingnan naman siya, bisag piso wa kay madawat nimo, bisag piso wa kay madawat gikan ako. Unsa man tag-iya tas tanang butang. Pastora ayaw na ipaabot sa tanang tao sa kalibutan. Kay ikaw ug ako gipiyaran lamang tas mga butang karon. Even sa atong pinulungan, even sa atong sinultihan, magbantay tayo ka na. Kaya mataglitok si mong dila, magdala ng kahulugan. Ug ikaw ug ako nagdahom lang naway nasakitan, apan hinumdumi matag level sa tao din sa kalibutan, nagkalaing-laing level sa mga pangunauna. Mahinungdan matag sitwasyon, matag higayon, matag pulo nga imong igulat sa imong baba, kanunay mamalanglo ka. Ikson, kanunay nimong eksamina, kanunay nimong usisahon, nga dili pa ni makahatod o kabukat sa imong isikata, sa imong isikapagtotoo, sa imong silingan, sa imong isuonsa. Hinumdumi iksoon nagkalaing-laing level sa panguna-una sa atong isikata. Apan atubangan sa Dios, dapat ikaw o ako kanunay kang seryoso, kay seryoso siya o pananangin kanina. Atong basahon ang versikulo 11. Tultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Kung ikaw o ako tultulan sa dalan sa kinabuhi, ayaw si mang og laing dalan. Kaya kung makadungog kas imong bisigat tao o palamian kag sugilan mo, mo ingon pastora, ari ay. Kay daghan ka ini sila hinabang, daghan ka ini sila panalangin. Hinumdumi naas pasiaw, buhubas man ang dagat, motaupod ang dagat, muligid ang ligid kung nagdagan ang sakyanan. Ayaw paniguruah na ikaw o ako tuwa ka sa taas na level sa kinabuhi. Kay time will come, mo taon nagyapon ta paingon sa ilalong tigan. Matupas akong amigo igsoon, hinumdumi kung ikaw pato, kahit babalutin pa ka ng buong bulawan o kinto, pato ka pa rin. Di ba sakit? Dinis kalimutan, kahit magiging mangginoo tayo, kahit mayaman man tao, tayo sa sanlibutan, hinumdumi, tao lang yapon ta, nga adunay kinutbanan dinis kalibutan. Tinoon, besang tanan nimong kaptangan. Di ba sakit matupan niya? Di ba pastor sakit? Kung makadungog kag istorya nga ingnan ka personal, mismo giingnan siya. Ingon siya, giingnan siya sa mga mayayaman dati. Sabi yung mga mayayaman, hinumdumi, mayroon kong isasabi sa iyo. Kahit babalutin ka pa ng ginto sa buong katawan mo, pato ka pa rin. Anong pato? Itik, bibi ka pa rin. Dapat ikaw o ako, hindi tayo magiging bibi sa ating pag-alagad sa Diyos. Hindi ta palaging bata sa Panginoon nang dali tayong manglukod iksoon. Dali tayong tang masilat, dali tayong tang masakit, dali tayong tang masuko, dayong tang kainit. Hinumdumi, bata lang yapon ta sa pagpangalagan. Dapat ikaw o ako sa pilakatuig ni mong serbisyo diha sa pagpangalagad sa Diyos, dapat hamtong ka na diha sa pagpangalagad.
Ni bisan unsang sitwasyon, ni bisan unsang pinulungan nga sakit sa imuhang balatihan, hinumdumi hanggang sa Ginoo. Ayaw lantaw sa tao. E kung mulantaw ka, magsugod kag kadisturbo. Musugod kag sa uno o hinumdumi. Lisod ni mo pagkapot ang kaluwasan nga andam sa Ginoo sa matag usa ka kinabuhi. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario ini? Isa, ingon akong amigo, isasakit kayo, pastor. Kay ako mismo giingnan ko nini. Mahinungdan, nagdili na ko ikapasigar ko ang akong pagkaadunahan. Ang akong pagka-sikat. Nagpuyo ko kondominyo. Nagpuyo ko bilyonaryo. Nagpuyo kong naas kalagaya. Makapalit ko sa akong gusto na kong kanon everyday. Apat nung nalay pulong akong nadunggan kani ato gikan sa mga mayayamang mga tao. Sinasabihan niya siya, sabi niya, at sinasabihan niya rin ako kung bakit sinasabi ko dito. Sabi niya, di ba sakit, pastor? Ingnon ka. Kahit babalutin ka pa ng buong katawan mo ng ginto, pato ka pa rin. Ikaw ug ako magiging mayaman matayo sa mundo. Kahit matayo man ang ating nararating sa buhay, hinumdumi tao pa rin tayo sa harapan ng Diyos. May katapusan at may hangganan pa rin ang ating buhay na ating hinihiram dito sa sanlibutan. Kaya bawat salita dapat iisipin mo na, kaibigan. Kay kung unsa ang imong gibungat sa imong isip ka tao, kung unsa gibungat sa imong igsuon sa imong silingan, sa imong isip ka magtotoo, sa imong isip ka pastor, hinumdumi mo balik na sa imong kinabuhi. Sakit sa panahon nga mobalik ang pinulungan na imong gitanom sa imong isip ka tao. Maunga diha sa pagtuong sa palang kasulatan, hinumdumi kanunay nimong usisahon na takos kung angayan na baka diha sa tahas sa Diyos sa imong kinabuhi. Kay kung ang atong mentalidad malipay tang tawgon tang pastor, malipay tang buyangan nato ang tawo, hinumdumi ang pulo nga pastor, that is a servant of God. That is a saver. That is magbalantay sa mga karnero. Hinumdumi, di ka matawag na pastor kung wag kay gibantayan ng mga karnero. Maunay sakit sa mga tao. Di ba masakit dayon ang mga tao na nangandoy nga mahimong alagad sa Ginoo nga wala nagbantay ang mga karnero? Dili ka matawag at teacher kung wala kay gitudloan. Klaro? Diya sa balaang kasulatan dapat kanunay natong eksaminan asa na tangalibin sa kahintang dinis kalibutan. Apan kahit ano pa ang ating mararating, huwag nating ipagmayayabang kahit kanino sa sanlibutan ito. Salamat sa Ginoo sa matagos. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa atong station manager, Pastor Gideon Candelario, na nagasunod kong nagwat sa atong programa nila binasawan o 1.3 diya sa Sign FM sa sityo Kalugtugan, Barangay Serbinia, Malabuyog, Quezon. O sa tanan nga naminaw sa maong nga dapit, manginaot ang inyong ubos nga alagan, ubos nga amigo, ubos nga higala. Ang atong mensahe nagbase sa Biblia, wala nagbase diha sa karitulah. Nagbase sa tinut-anay nga realidad o kahintag sitwasyon sa tao dinis kalibutan. Kay ang tinut-anay nga adunay paglaom, na ipaglaom nga tinut-anay kung ikaw o ako nakakanunay sa tong Ginoo. Kay kung maglaom kasi yung isip ka tao, time ka, mapakyas ka.
apan kung adto kas Ginoo hinungdan naa ang katagbaan, naa ang kasiguran, naa ang kadaugan, naa ang panalangin na gikan sa Ginoo nga tag-iya sa mong kinabuhi o tag-iya sa tanang butang ibig sa tibuok kalibutan. Wow! Salamat sa Ginoo bisan pa man sa imong mga bayaw, Pastor Gideon Candelario, sa imuhang mga ugangan sa tanan nga nagasunod diha sa mao nga naminaw sa Shine FM 101.3. Dalay kong ang Diyos sa inyuhang mga kinabuhi, padayon ta sa tahas katundangan pabor nga gihatag sa Ginoo kanata. Hangtod may kinabuhi, hangtod may gininhawa, hangtod may kusog, alagaron nato ang Diyos. Exam. Balik ko sa versikulo 11. Ingon ang versikulo 11, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Kung ikaw ug ako di gani ka magpatultol, dili ta magpakoreksyon sa balaang kasulatan, balik butas atong gigikanan. Mao nga mensahe sa awit, kung magsukod gani ka pagtutok sa uban, mao na'y sinugdanan sa imong kapakyasan sa kaluwasan. Kung mututok tag title sa simbahan, mututok tag denominasyon, mututok tag karitula, ang kadaugan ni mong nas karitula, wala sa Ginoo nga labing kaman. Wala sa adlaw ang imong kalampusan. Wala sa adlang ipapahulay, kundili ang kadaugan kasiguruhan na animo o naa sa Dios kung nagkinabuhi ka ba nga balaan diha sa iyang katapangan. Iniingon si Jesus, magbalaan ka mo kay ako balaan man. Huwag rason na ikaw dili maning kamot nga ikaw mahimong himpit atubangan sa Dios. Sanglit ang atong jalagaran, himpit siya o walay bisan unsang daot sa iyang kinabuhi. O hinungdan sa diha nga ikaw ug ako, kung ano naman kay pagkulang sa Ginoo, Lord, tagai pa ko mga revelation, tagai pa kong panahon, higayon nga ang akong kinabuhi mahimo nga 100% nga nangalagad sa imong katapan, nga nagserbisyo nga walay pagduha-duha. Ang tinud-anay nga nagserbisyo nga walay pagduha-duha until now nagpabilin nga nangalagad sa Ginoo. Ay ang iyang paglaom na alang sa Dios, wala sa iyang isikataw, wala sa iyang trabaho, wala sa iyang pamilya, wala sa iyang isikapagtotoo, kundi ang iyang paglaom na sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Pastor Gideon Candelario? Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka natuntanan. Maayong buntag Pastor Saf o sa tanan nga maayong buntag dalaygon ang Dios nga makuban ka nato niining adlaw. Daygon ang atong dayon ang atong krusada Pastor Saf Malabuyo. Wow, salamat sa inyo. Muna nga si Pastor Arcos, Pastor Gideon nagagansaw siya sa atong desisyon. Muna nga ningon siya kahapong adlaw, matupan ni Pastor Gideon sa Malabuyo, okay na ang barangay. Wow, atong pasalamatan ang Ginoo. Ilabi na sa barangay Captain diya sa Sirdinia, mayong buntag kanimo diya kapitan o sa tanan nga mga konsyalis. Sa tanan nga ana sa katungdanan, kining atong gibuhat dili ni para sa atong kaugalingon, dili ni para sa kasikatan sa kalibutan, kundi ang inyong mga alaga naningkamot, nangindahay, una nga blispita kalayo ng Heson na tanan natong tinguhan, tanan natong ipangayok sa Ginoo. Kana bang
wala na pakiasa. Muna nga, akong giingnan si Pastor Gideon, ang ato nga station manager, naas Ginoo ang kadaugan. Kay siya maoy muhanay nini. Ang atong mabuhat, ang atong mahimo, ang pagpangandam, o panghinaot na to sa Dios. Muna nga, salamat sa Ginoo, Pastor Gideon, na ang Dios kanunay magapanalangin sa matag usa. Muna ang atong mga kaisunan nag-agadsab sa ato ang mga desisyon. Muna kahapong adlaw ibisita si Pastor Argos Arias diri gikan sa kaluwihan, ingon siya nga, Pastor, mag-agad ko sa imo nga desisyon. Muna nga nindot paminawon igsoon nga ikaw ug ako mag-agad sa desisyon o plano sa Ginoo. Muna akong ipasalamatan ang Dios, ilabi na sa malabot nga krusada diha sa Malaboy. Ako wala kong masaan in personally apan nakita sa Dios ang atong tinuha mga pangandoy niya anang mga panahon na magkakahiwasan na dili sa giingon nga para ta mo sikat, para ta mo ilado, kung dili ikaw o ako dapat upampi sa pagkamaayos mo. Nasa iyo nito nga ang Diyos magapamuhan sa matagusa, dili lamang sa maong nga David, kung dili magapamuhan ang Diyos nining katapusan panahon. Lamang nagkinahanglan og sakripisyo, nagkinahanglan og paido, nagkinahanglan og panahon, nagkinahanglan pag-antos. Kay luyo sa pagsulay, lon-lon kalimay. Ano na sa ibinsahe, live ka pastor sa 101.3 sa FM Malabuyo. Dalay ko ng Diyos sa katapusa ka pinaboy diya sa Malabuyo Peksoon. Samlit ang atong oras, nagdagan naman. O ako gipasalamatan ang Ginoo o maunay amo na nga maunay amo gihulat Pastor Gideon aron makasugod na sabta sa lakang sa pagpangandam sa dakong krusada sa maong nga barangay diya sa Sardinia. Ang Ginoo magapanalangin o ang Dios magtagbo sa tanan natong pangginahanglan. Kay human sa krusada diya sa Malabuyo, among pagpangandam na sa ang thanksgiving sa umalabot nga bayo action. Step by step, dili na to dungan-dunganon ang atong mga gipangandoy sa kinabuhi. Gikinahanglan na as-anay o insako upaangay upang ang tabang sa atong Ginoo. Tinubos nga lagad kanunay na masin na pinagi sa tabang tagbuon ta sa tanan natong Panginoon. Magtampo ta mga isa. Atong pasalamatan ang Ginoo nining atap na ug dapit sa kabuhaton. Salamat sa Ginoo sa imong effort.